ug karon mga higala, niya ang sumpay ning aton sugilanon. Awit sa Lilo. Yun na. Hain naman di ka si Aliana. Kinahanglang matubag niya kining akong mga pangutana. Kung kinahanglan bagyod nga, muhumul ko sa dagat. Ay, pastilan. Okoy na giday ko ini. Okoy na ko. Oh, uy. May nagpaingon din sa ilaw. Oh, si Kaloy ka na. Nagunsum na siya. Mura man siyang bikirig. Kailangan madala ko sa paingon si Babaw. Uy, murag siya gipatol na. Kailangan madagin ako sa Babaw. Usap na. May kusugay naglangoy paingon din. Si Aliana ka na. Niya si Aliana. Aliana! Mamatay siya kung madugay siya sa ilawom sa tubig. Ako na'y dahan niya sa ibabaw. Naaragin niya sa palibot si Aliana. Naman si Marlon o si Kaloy. Nga nung pa man sila manunga. Ay! Uy! May Kaloy! Ay! Ay! Ay, naunsa naman mo diha, ha? Nga nung nagkagubot man. Naunsa na si Kaloy Marlon. Salamat! Oy, kinsa man ang iyang di pasalamatan. Oy, Marlon! Marlon, naunsa man na si Kaloy. Ganun wala ba na siya maglihok? Lola? Naunsa na si Kaloy, ha? May kaging mana. Bay! Bay! Uy! Kaloy! Uy, ay pagpakabuang kamatay diya, ha? Unsa man ka? Pasok maga, ha? Ilom diha, oy, Marlon. Maupay na kuya pa na, imo pang sukmagon. Bay, Kaloy, ginawa ba? Di ka mo ginawa. Ay, ito ala. Ay, yuda pa. Unsa may nahitabo ninyo sa ilawom sa tubig, ha? Ikaw ang iyang giapas aron luwason. Ikaw naman hinoon ang miluwas ni Kaloy. Buro man sa gibikugan, Lola. Unya, kalit lang na kuyapan. Unsa? Agi. Oh, mo na ba ng Isla Rina? Niya pa ka sa islang haring kubra, oy. Bay, Kaloy. Unsa? Gundra. Madlo kong bitin. Abay. Sir! Abi na kog maanhing ka ng kanahana ka. Mo. Ganong ikaw naman nooy giluwas ni Marlon, Kaloy. Mudlulay. Magabot ako sa ilang sa tubig, no? Kalit lang may bigong nga kung do katil. Unya, sa akong ginutong, sa kasakit, nakuyapan ko. May gani, kinakit-anda hindi ka. Abay. Salamat, ha? Salamat. Mairi ka mo lang, eh. Ikaw sa Marlon, ganong kalit man lang kang misaom sa dagat. Ha? Kining... Bito, abay. Ikaw man yung nagkaingon na ning tanan ba? Habi na lang nung kumulong. Di ay, nga miapas man sa ganako. Nga naibaw man ka nga, may kong mulangoy. Ang dugay magkagmitong ha. Abi man ako kung nalumos ka na. Lola, di man makapatay na ako ng dagat. Sige na, magplano na ta sa tubuhaton. Nga, unsaan na to nga makalabang ta sa Isla Rina. Uy! Unsa man itong milagubo sa dagat? Lola, wato na ko sa ilawom sa dagat, ha? Unsa? Mag-unsa naman sa ka dito. Abay. Ayaw na taong papasan mo sa ilang sa tubig, bay, ha? Ayaw taong kay wapa taong kay kuto. Di na ko pailaw mo, magpasalamat lang ko niya. Unsa? Kinsa may mo pasalamatan na, bay? Ha?
Salisa. Our hero claims a warrior's heart. Oy, pagtarong Marlon, ha? Kinsa may pasalamatan ni mo? Ang dagat! Oh, muna, ang dagat. Muna, Lula. Ang dagat akong pasalamatan. Sige, Lula. Di ako na maha. Oop! Ah! Lula. Noon sa naman si Abay Marlon, uy. Mura naman na siya natuligiyo kang utok. Ay, ilong diha, Kaloy. Ato lang na silang obserbahan. Pero Lula, yanang pasalamat man siya sa dagat. Nga, hapit mo kumalumos diya. Huwato na lang nato nga mobalik siya. Aliana, salamat ha. Uy, madi sa dinis sa ilawom sa tubig day. May biya naman tingali. Pero, magkabati naman tingali siya kung magpasalamat ko niya. Bisan niya ako sa ibabaw sa tubig. Salamat sa iyong pagtabang ha. Salamat sa tanan nga nahimo nimo nako. Pero Aliana, dili ka ako mamatay kung dili ko musawom sa tubig. Sorry. Huwag mo di ka din eh. Pero, makadungog ka na ako, no? Lula, noon sa man ni si Marlon, uy. Mura mo na siyang may kasulti sa ilawom sa tubig. God. Nagkibot-kibot ang iyang baba ka nagtanaw sa ilahom sa tubig. Lula, Oh, bahiyon siya, Lula. agoy, naunsa naman ang ako gapo. Waka na siya mabuang, Kaloy. Pero, anong mabuang masad siya? Basin ba nasudlan nagdaghang tubig ang iyang tunggan? O diya, milapos sa iyang utok. Unsa man na, Lula, uy. Nga gutang miabot naman ka ng rasuna. Pero tarong pa di ay dagan sa utok kanang makigsulti ka sa tubigan. Dili na. Gawas lang kung doon na sige kasulti diya. Pero ang dagat man ang iyang pasalamatan, di ba? Mauna, Lula. Ang ako lang na, kung sunod niyang pasalamatan, ang mga bato na. Klaro na yun kaayon na nga ebidensya nga napraning ng akong Abay Marlon. Kinig yung pagpangita sa Isla Regina ang nakaigo ni ining tanan. Pero niyan naman talula. Swertihon na taini. Oy, Kaloy. Hala, tuwa naman dahil sa ibabaw kaayo sila si Sir Philip, oh. Uy! Unsa magkailang gisaka diha sa ibabaw? Kaklaro, ana. Gusto silang makakita sa Isla Regina diha sa ibabaw. Boss. Yo. Diya nagita si ibabaw, boss. Sige. Ibutang na ko, Joe. Okay, ma'am. Oops. Hain ang isla, Regina, Joe. Hain! Boss, narede sa ubos. Huwag ko na mo binawangi, Joe, ha? May isla diha. Yan ang ubos, waman. Ha? Pero, diya madumagikan, boss. Ang kaya gabi. Mura magigitog diamante nga nagsiga. Wala lagi ko nakita.
dagat ang nasubos. Sa? Ay, pagklaro di, boss, oy. Nagsiga ang isla diya gabi, eh. Akong klaron, bi. Oh. Uy. Hala. Oh, hain man diyang isla. Nga itom nga laod man ang akong nakita subos. Hain man diya. Pero, boss, diha to gabi, eh. Nagsiga ang maong isla. Bisan si Marlon, nakakita gyud siya nagsiga-siga nga mga bato sa isla. Pero, hain may isla diya subos nga wa man. Ha? Wa ka sila lamata lang gabi, Dad. Lamat? O, Daddy. Basin gilamat lang siya sila nakita nga nagsiga nga isla diha sa ubos. Pero ang tinuod, wa day isla diha. Ma'am, di may tabo nga malipat mi. O bisan ka mo, nakita di mo nga hayag di kining dapita, di ba? Pero hain man lagi isla diha. Nga wa magil ko'y nakita, be. Ano man eh? Saan ni pagkitabo ah? Letse. Kataas na skalisyon nga ato nalabang. Pero, maura din isang kuan. Dad, mamauli na lang kahata. Nahadlok naman kay kuning isla ha, uy. Dagan kayo ang bitin din hi. Pero unsa natin pagpauli, ha? Wa na tayo kasakyan. Oh. Oh? Jo? Naunsa ka? Ganun kalit kami katawa? Jo, naunsa ka? Nabuang ka na? Usil katawan mo? Jo! Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning Sugilanon. Awit sa Lilo. Dalit sa RMN Drama.